Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama, kinigyapon ng inyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kasama mga kaigsunan, o hagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa Sid Marketing Incorporated, sama sa Sid Liniment Oil, Sid Panyawan Coffee Mix, Sid Celebrity Kojic Soap, Sid Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa Sid Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama mga higala, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga tuper. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan, atong magtatampo si tuper. Matod pa, wag yung kuno'y asong makumkum, oy. Buti pa sabot, way tinaguan nga dili mahibawan! Mao na ibantayan ninyo, nga ugdo na mo'y tinaguan, mahibawan yun na. Pero kini nakaproblema na ko sa kong asawa, no? Kay manabi maning kanahang dako sa akong mga tinaguan. O nga nung na problema ko, ani, no? Inaniw na ko pagsugod ang mga pangitabo. Adro, mas mayo na ni Akadoda kay matay gibingaw na kunin mo da. Taon-taon naman ka nga nakakanta. Katahi tadi abin! O, sama na siya. Kantahan ka na ko? Ah, baliw. Be, sige, larga. Unsay mo gustong kataon. Bisa ko sa Adro, mas mayo ni Suroy ka dirida. Sama, inom ka og doon pipitablia o kanang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Unsa man? Sige ka na. Sige. Sid Panyawan Coffee Mix. Ari, tayo siya, magkutaw ko. Kata-kata lang niya. Tawis ko. O, sige. Kata lang niya. Pagkanindot yun kun may uya. Hapsay ang bation mo kun may sweet. Magmahay ka lang unya. Kay wang-wang. Kay wang-wang. Ito na kay para sunod na po ning uban. Biya kaping matapang. Kaya kang ipaglaban. Kaya Unsay title na to? Panyawan. Unsay title na to? Wang-wang? Wang-wang. Unsay title to wang-wang. Thank you kayo, ha? Salamat kayo. Okay. Wala ka na kayo na anak ko. Asawa na ni Padong. Thank you kayo, salamat kayo. May ko ni mong laki. Ha? Unsa, day? Paminaw pa kas kanta atong way ayo ni mong amigo. Naunsa ka man. Naunsa man taon ka day. Pida sa di mo. Day, kanang nagkata-kanta naman taon din niya akong amigo. Taon nga... may unta na magkatakanta mo. Unya, unsaon man na. Nga kung suguon ka, pulos ka man unya-unya. Gahapon, gipakaligo ka, nanimaho lang kang turyakag. Turyakag? Turyangag. Turyangag. Sige lang pag ingong unya na. Awa, naabdan ka sa paungs tubig. Huwag ka kaligo hangtod ron, tanawa, mauna na. Sabi, day, may mga siringan na tumdungka. Tanong sa buo. Wala mauwaw ka. Mautro mo sa sila mga kaligo. Ibalo na ka. Nga no, agas dahil ang tubig. Parehas mo sa ato, ay agas. Sa ato pa, ikaw sa di, wala sa kaligo. Good taon, may parehas na di mo tapulan. Di kang tubig, be, di kang tubig. Ha, ako? Di kang tubig. Napundo kong tubig sa uwan. Limpyo man na, kagibutangan ko nagnet para dili maapil ang mga dahon-dahon sa ibabaw. Limpyo na. Ni ka gapon karon may mong gabi. Ang gahapon tubig sa uwan. Unya, ang to, limpyo na na. Ay, nga lugo taong dili, naunsa man yung taong ka, oy. Nga naman, di mo nagkika nga, be. Ano to kan, be? Nagtuo ka nga, way hugaw ng
hugaw sa iring dito sa atop, naam na hugaw sa iring dito, unya iniguan, asab na paingon, be. Oh, Mauna diha, tayo sa ilaga, tayo sa ukok, na diha sa atop, nagtuo kang limpyo ng mga tinoo diha, ha? Kay, kaligo kang tubig sa uwan, mas baho pa ka nako. oh, hoy, Tupper, balik ka rin. Nako. Oh, wag gibuot ay paglakaw animal. Oy, Tupper, wag kay kaligo. Nanimahaw kang batong. Tupper, may kaligo. Nang, salot, tagay ko biskwit o soft drinks lang. Uy, Tupper, naunsa naman sabo dito sa inyo? Dagko naman sa kaimong tingog. Nag-away na sad mo. Alis, sorry mo kasawa, murag speaker na, oy, kusog kay saba kayo. Ay, sabta na lang asawa ni mo, Tupper. Natural na namong mga asawa. Labi nagbadlungo ng among bana. Ay, mo gina, mahitabo na mo. Ako, badlungon di ko na. Oh, di man hinoon. Pero, nganong mo badlong man ang imong asawa kung wa ka pa magpapadlong, be? Weda sa taon ni mo taon na, salot. Wag yung ka makaila taon sa akong asawa taon na, paitan. Oh, wa pa. Ala ka, matuwa dito. Ila-ila dito. Nabuang ka diha. Mura na akong atuon pag ila-ila sa imong asawa. Uy, bahala ka diha, oy. Ni gagod ni mo, biyaan lang yun akong tindahan para maila-ila kong asawa mo. Parang makaila ko sa kong asawa ba? Oy, bahala ka diha. Ang sasakit sa kuntiyan, di ko makaila sa imong asawa. Ako, unang sultian na yun. Naglibog na kuha na niya, ha? Sa may kalit nga ni mo. Ingon mo, ang in-English sa pangandoy, kay Dream. Ha, tinuod, dili. Tinuod na. Pero ang binisaya sa Dream, unsa man, damgo. Oh, damgo. Oh, mao na diha. Wag yo'y katubanan ang pangandoy kay damgo lang. Bungot sa itoy. Oh, di ba? Mao na nang no. Ang bot ni mo, Tupper. Asa di si pare Tupper, mare? Oh, asa pa. Tuwa sa tos iyang kalipay. Si Bodo pasabot, mare. May laing babae si pare Tupper? Nung iyap sa laing babae? Di na kayo ba ang manguyab? Di na ka ba ang manguyab? Nga, nganong naminyo malagi mo? Kundi pa sa mga kamao manguyab. Giyam sa ka na panguyab, mare. Di lagi na ka maong manguyab. Nga, ngano laging naingon ka? Ha? Hindi ka ba manguyab? Ya, kung sa lagi pakitabo, nga ka mo may nagalayon? Ako'y nanguyab niya. Ha? Chor, di na, mare. Na, magkuyog, Miss Una. Di maginahapit mo tingog. Ano naman? Murag mangurok ang simod. Mauwaw. Torpe, mangunang kanahan, oy. Ay, sa pagkana, mare. Mo bilang ba ng susam kay? Kaya nga no di ay, dautan di ay mo sultis tinuod, pre. Oh, di man sa noon. Nya ang ano mo badlong mang ka, pre. Imo mo diyang bana, mare. Mauwaw sa taon-taon na. Ay, sus, di yun na nga ikauwa ang tinuod. Mas mauwaw ka kung masulti ka nga dili di tinuod, kay bakak imong gisulti. Mare, mo tingali nga murag wa mo tagay anak, mare, kay murag wa mo mayong relasyon ba? Pre, sultihan ta ka no, may nang masayod ka kung nganong wa mi tugahig anak. Nga naman, mare. Di mo na kay mo jerjer. Gijil-jil. Ha? Di ka mo jerjer ko, eh. Kaklaro ato ko gisulti, di man kay manguya, jerjer naman doon. Ay, para kung murag binagbinuang naman ay mo, mare. Nagbinuang na ka. Si binuang in town, uy. Hala, sige, be. Ikay sulti, pre. Ako ito, bebe. Ato balihon, be. Kung di ka mao, sa ato pa, mag-unsam rin mo matog, mare. Magpiyong, pre. Asa ka man makakitag matugo magsiga ang mata. Natural, magpiyong gina, pre. Pagkagido, ti mo, mare. Istorya lang nagtarong, mare. Bahala ka niya. Istorya kayo mo niya. Uy, batasan ni mamaya maka. Hoy! Hoy! Oh, bahal. Pasensya na ka, pre, ha, kay marugin na itong ma-afford, pre. Pasensya ba, eh? Kubati na kayo, eh. Bubog na ni. Sa... Hinoon, di man noon, manituyo na to. Magyag kining ato, jam-jam rin, eh. Pawas ka lang, ay, pre. Uy, pre, kailan ka nang naglakaw sa unahan? Nagpaingon din, eh. Ang hain na, pre. Kaya ko, no? Klaro na, si paritong pirm na, oh. At po, da. Uy, sikit-sikit naman yung kagwang sa akong pagbangkot. Ay, so, tuom ka na, pre. Di mo na ka maumuyab. Kasi di ka manguyab, kasi di ka manguyab, pre. Kanagod si paritong pir ba? O, di na ka manguyab. Di ka mo ka mao. Di ha, ay, dahan. Nakasawa ganina.
giunsam din niya pag pangasawa, giunsam din niya pagpanguyab niya ang asawa. Di. Iyang gipiyungan. Di, lagi, ang iyang asawa mo'y nagsulti na ko, ana. Ha? Mo ba? Giunsam niya pagpanguyab. Hindi mo kasi kamao. Kuhan, pre, iyang asawa mo'y nanguyab niya. Uy. Di ra ba ka mo to, bisag, basta anay pa. Sige, pre. Pala may atong pusta. May kayo nagpadung na gani. Nay. Na ako 200, oh. Sige, 200. Mutan wala to. Pari to pera. Pigil ko. Sa ilang sa paliterso eh. Pari Jamie. No, ando ha? O yung pitada eh. Ida. Ngangol gini mga kanahan. Aray. Pre! Pre, pero tali ka niya, pre! Huwag tawag mo yung mga tabaghaka mo. Bida. Respetar na lang mo. Dool ko niya. Are, pre, lingkod sa niya, pre. Ito, maglingkod ko, may bagko. Tayo ko bagko. Pre, buko-buko na ko, pre. Kaban, may kasulti mo na ako nga, disuroy ko, ha? Sorry mo kung paliter sa dirit bahay ba mo nga. Ang inom-inom sa men. Mau ba? Inom-inom, ha? Forbida, no? Sige, padayon na mo. Ay, sugla ka, pre. Bitaw, pre. Ay, sugla ka, pre. Aday, abis hindi naman ko, ignore ko paimnon. Ida. Pero guwapa ko, be. Ha? Kamukha mo rin inom di mo magagda. Sulagba naman nga mong pag-inom ko, pre. Sa nga, wa may okasyon ko. Sulagba Mau na ba, ha? O okasyon? Shot po. Shot po. Siguro ko apel ko dito gaya, siguro mo. Apel lagi ka? Unsa mga pre, aro mo to kang kita kayo nag-inom, no? Ikaybang ka. Aro makaingon may nga, naagay di may kumpare nga, gwapo. Ay, murag ko na ka. 158 na kang istorya na ko. Ikaw, misulti ka. Ika 158 na ka. Mau ba, pre? Pre. Murag hapit na kumutuan na, hapit na. Tuon na lang po. Ay, samo tayo ni kadagag-check. Uy, kamao di ka manguya, pre? Kamao ba di ka manguya? Ano? Siyempre, usay ka maglibog na ko ana nila kay bisan kinsan lagi tayo mo adto sa kumbay. Nya, ako pa sulngon pa ita. Mau ba, pre? Kanag yung kadlawon, kanang mag-ubo ko. Ako sa kulkong na kong luputaon. Bida ni mo ba yan? Mau ba, pre? Yan ka nang asawa mo, pre. Di panguyaban na mo. Natural, pre. Bida sa istorya. Di may mo din na panguyaban. Sugtang nakawa na di ko manguyab na unsa. Uy, mau ba, pre? Mau ba? Pre, sulti restinol, pre. Kamao manguyab mo. Kamao kang manguyab? Bida. Yung binmilap na. Bida. Noon sa mga taon ka, oy. Ako pa, ha? Nga kaniadto sa litaw po, itawag ko nilang chicks killer. Lady killer. Mau ba, pre? Oo. Mabitaw na nga karon nga minyo na ko. Wana ka na ako buhata. Gibiyaan na ako kay nahadlo ko nga bisig gabaan sa itong asawa. Wana. Patay na kani, pre. Patay na kani. Hubgo na to. Pero masultis din nun. Pay mindaog na to, ha? Oo, nakiwa pa. Wa pa tabdaog. So mo? Mabayaw na mo? Mura mo nagkis ko. Sula mo doon, sula! Wa, pre, oy. Doon na lang sige sulti na ako. Ay, giliba ko ninyo. Giliba ko? Ay, amo-amo ako ni pre. O, sige, pre, tagay, pre. Kami bahala, tagay. Wa ko may bao nga ako di ilahang gisabutan. Di ilang gihubog ko nga para musulti ko no kustinood. Mao tong nahubog yung ko. Pre, Topper, mo believe yun may name magbayo, pre. Kung musulti ka na mo, pre. Unsa na, pre. Unsa, pre. Pre, Terso, ikay unang punta na. Sige, pre, Topper. Musamot among believe ni mo kung musulti ka sinuod na di ka kabaw manguyab. Ako di ko kumanguyab yung Pedro tatagaan lang luhod for me. Pre. Sultil mo, pre. Wa may magkuha sa ito pagkalaki ko. Musulti ka sinuod, pre. Ay, sus, taysa. Kinsaringoy niya di ka kumanguyab. Kinsa! Sawan mo, pre. Ito na ang bayan, napaka-uwal. Karoon lang yun ka! Pre! Pre, asa na ba ka, pre? Mulay ka, pre.
Oh, Kuto-kuto itong asawa. Ha? Kauwaw lang ihimo na. Kuto-kuto. Pre, kalma lang. Ay, mabublog ka na to. Kalma lang, Ay, pre. kamo nga. Naon ninyo. Bida. Di ko ni amo. Bida. Im yung nakang akong gopon o di masulti. PE! Pisa PE. Pre! Patay na gadahan. Ha? Naunsa ka to, pero uy, hinaya po lang sila ng pultahan kay maguba na. Saan siya gusto mo, ha? Imong na akong magubon? Mga gusto niyo? Naunsa ka, uy, tupir. Sino sa? Ako pa naunsa? Ikaw? Ikaw na ka diha, ikaw mo'y namundat sa pultahan, unya ako mo'y naunsa. Kada baliwa? Wah, tungkol kay ikaw may baliw ka na anak, ha? Ano ka, uy? Ano niya, ha? Diri, ari na magsulti, dirista, Kadi, tayo pa dinhi di ay, uy, dinhi di ay. ato sa taas. Basig na yung makadungog sa itong mga silingan din eh. Ano man, mauwaw ka. So, ikaw awan ako, ha? Oh, bahala ka di ay. Oy, pagdagan, oy! May istorya ta! Ano yung taas, ha? Dali niyo! Ay, naunsa naman in taong kapulo sa mga kapapunda ka ng mga pultahan, uy, mga guba na. Di ganin ko kapugong sa kong kilagot, problema. Imong na may ako ibundag sa pultahan! Saingan? Ano yung ka, ha? Ano yung ka? Wag ihunoy mo pagpakauaw na ko, ha? Gusto mo kikan manabi sa mga di ko kakahimong anak, ha? Sabay ako gipanabi nga wa man in Ayaw babakak! Nanabi ka nga ako kono dakog itlog, ha? O niya, mao nang sulog ko kasulis kining lawlaw. Wag yun ba ya? Kisa may nagsulti ni mo, ana. Naya! Wa man in taong kumuingon, ana. Uy, wa ko musulti ni kuan, ana, ni Nilya, ana. Ang akong giingon, ang imong itlog, why? Kanang imong itlog, wa magtupong. Ha? Gamay og dako. Bida, di na mo isulti ni Delia, o si Nelia, di na mo yung isulti. Aw, si Nilya, di O, ay. dilis Delia. Binakos Delia. Bungot kasi to'y nabi pa dyan ka ni Nelia o Delia. Imo ko pa kawawan, kanana ka, ha? Patyo lang ka, patyo lang ka. Tama mga silingan na iba nang mapatay og asawa. Nanabi pa dyan ka nilang tersong ni Aldwin nga di ko ka maumanguyag! Patyo di ka! Patyo di ka! Mani ako problema kay bisag pasidan anak ko akong asawa. Hindi mahimo, hindi kapanabi sa musilinga, no eh. Nya mawab sa taon ko. Kaya sa akong personal na kayo ay panabi mas kagwang. Saon din ako sa may buhato na kus kong asawa. Paliw tambagi kayo ninyo, eh. Usaman kung kamoy pasultihon. Tuper. Hello, Ate Pres! Good morning, good morning. Hello, Pedro. Good morning, dong. Ate Pres, good morning. Ba, good morning, ba? Matigin Jen. Good morning, good morning. Good morning, Kuya Alan. Thank you kaayo mga mama. Shoutout sa tanang mga mama nga nipalit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pero may ang mga bata nya gawas na palit mo sa Don Pepe Dark Chocolate para sa mga dagko. Palit sad mo sa OBM, Diamond Yema Special Tasty Fish Cracker ug Paulitos Macaroni Crunch kay lami. Na diha mga bata, inuwita Don Pepe Tablia kada buntag ha, Paulitos Macaroni Crunch o Tasty Fish Cracker ato ng kanon. Unya samtang maglakaw ta padung sa eskwelahan ugum tag Diamond Yema Special o OBM Special. Mo na the best kay natong inon. Ate Pres. Okay, ang sendo na ito karong adlaw, Julia. Si Toper, Ate Pres. Super. Okay, si Toper, Ate Pres, yung asawa ka nang ipanabi siya mauna, inana niya. Mahadlok sa Toper, kay medyo doon na yung mga kamatuuran ba. Pero ang iyang gilagutan, yun, manabi ang asawa. Hasta kung personal tao niya, ipanabi man siya ang asawa. Kanya, saan man ako akong asawa. Katong gingong Pedro nga tipan, di sa doon, pwede tipan na ni mo kulang taon kayo mo sawa. Lisod ka na doon, tagaan o load, okay na. Pero tipan ni mo. Lisod na kayo na ina natin. Pero sa may buhato na tawa ni Pres, kaya ng babae nga, ipanabi taon, ikaw, tiba sinana, baka nga, manabi kas personal sa mga bana. Bati yung kayo. Bati, oy, dili maayo ipanabi ni mo, oy.
Dili, uy, di ka na Imo maayo. ko ng bana. Bana diba? mo. Big Mayo. Nang kibaw ng mga tao ngayon, ana. Ay mong bana na, bari hubag sa itlog, ipanabi nga. Uy, gamay, kay nagkuhan akong bana. Ay, kabuti, Lain, ana. uy. Di mayo. Di mayo, ginaya. Wako na magtupong ang itlog siyang bana, ana. Ha? Nabi pa siya nga, kanang iyang bana, wa na kapanguyab niya. Di surag sugot niya. Siya rin nguyab ko no. Siya rin nguyab. O wa manguyab ni mo, di surag sugot, masubok pag ako sa buong bana. Listo dyan na, humok ikagnaw ang taon, Wilma ka. Mao ni ang problema, ron sa niya yung bana, te pres. Bam, unsa may imong ikatambag ya, bam. Kay murag. Sabi ka tambal mo. Arita sa Old Testament. Leviticus 19 verse 16. Ayaw kamo panglibak sa inyong isig katao. Ayaw kamo paghimo og bisan unsa nga makadaot sa iyang kinabuhi. Karon, kana kunong mga lalaki lang nga iyang ipanulti iyang uyab, dili kuno na tinuod nga nahigugma. Anak, wa may sekreto. Palabi naman. Anak, good. Mao ba? Sa ato pag kining naasawa na, ipanabi ang bana, kuwang yang gugma. Kuwang. Basin. Panabi ang bana, basin. Kuwang nas gugma. Okay, Asam ka ng mga lalaki at pres, di ba? Oo. Kanang ipanabi ng mga. Panabi ang asawa. Basta na kung mayo akong, ang uyab na ako dito. Bitaw. Dili na mayo. Ay, Ang ipanabi. Nay, ang makakuha magsumpay-sumpay na ng gulyat at pres, kana kuno lalaki pinanglitan ako, kanang uyab ko ni Gulyat niya, mingot Gulyat nga, kanang bambinar, kuha naman na ako. Ang kari ko no, Pedro yung istoryahan, maninguha ko ni nga, makuha sa ko niya, kaya makingon siya nga sayo ni kung pakababay, kinakuha na kung Gulyat. Posible, oh. Anak po. Nice ka, bro. Nandiyo na. Ito, pagkatap ng 300 siya uyab, na. Ayo kay maglinya ron. Doon, ani na lang, kasi nga sa tong sender. Si Dodong Tuper. Ha? Dodong Tuper. Maumba, kanang naanga ko na lang ani, nga, kanang, pagpasakop lang mo sa kanang makalihukan ka sa simbahan, kay murang, tingali mo, katoliko ba ka mo, per? Mas maayo makasuod ka mo sa balay sa Diyos para makabati ka mo sa mga pulong nga unsingan ini nga modulot ba sa iyang kasing-kasing. Kada, mga importante. Aron ba mahayagan siya, no? Ya, ikaw may naasa ingnon nga kalma nga pagkinabuhi. Usulti siya, no? Ambot ka to kung nadungugulit at itong isang adlaw tinuod ba? Ngayon sa man Dito ba? na sa norte ay. Nga naman. Nagkita kami dito sa may terminal niya na siya nga, ikaw di Mambina. Ningon man si Kuan nga, ay Mambina, dugay kami nagkauya ba na? Oh. Tapi sudah ka. What siya mahigugman ako? Doon siya katapuni ko ng 200 kaya magpalit siya bagong cellphone. Salamat na pala natin ito naman nun. Kodakong pasultihan.